Ginoon si pastor, ayaw mong tuuhan na, kaya di ko si pastor, na di maklos ang kapa. Pero sa tihag ang lain, may mo maklos ang kapa, hala, mabunalan pa ng anak na naggamit sa iyang cellphone. Kaya magsigig panawag, magsigig text, bisag kinsa na lang ang tawagan, ang katupong gitawagan, otro pong taslakan. Tawag na po, text na po, hatod na tibuok, membro. Nawa na, nagkaguliyang na kay close na daw ang kapa. Pero wag yoy isa nga miadtos opisina og tinuod ba nga na-close ta ang kapa. Ang makapa-close sa kapa og ang makapaundang sa kapa walay lain ako lang. Kay kung muundang ko sa kapa, nag-close na ta. Gusto mo, muundang ko? Yung anong mang-withdraw man mo? Na? Pangisig-isir ba? Ikaduha nga makapaklose sa kapa, kamo. Kung mangundang namutanan, naging sa pamay akong dumalahan. Diba? Walay lain makapaundang o makapaklos sa kapa. So, tihan tamo sa pagkatinuod, kita ra mismo. Cease and desist order sa sect. Nag-issue sila. Tumod kay nag-issue sila, nagpalaban kong balaod. So, gihatagan ta og preliminary injunction. Ang kahulugan sa preliminary injunction, paundangon ang sect sa ilang akusasyon sa ako kay sayop sila. Maunay kahulugan sa preliminary injunction, katong ilang cease and desist order, i-injuncto siya. Meaning, ibaliwala. Ipaundang, dili ipa-implement. Muna'y kahulugan, anak. So, kana na pamaagi, di yun sila makapaklo sa atoa. Gi-interview ang taga-DILG. Unsay gisulti. Ipa-implement na mo ni, none unless they can show us the court order. Sa ato pa, ang korte mo'y makapaklo sa ato. O niya ang korte kay niingon man na legal ta. O kita. Maubitaw ng isyuhan tag TRO, temporary restraining order. Ngano? Kay legal ta. Isyuhan po ta o preliminary injunction o writ of preliminary injunction. So, kana nga mga butang, nagpamatuod na nga walay sayop ang kapa. Kana lang ang korte mo'y pwede makapaklos sa toa. Pero, bisan pag naanan na nga mga desisyon, o di ta manugot, maklos ta. Di gihapon. Nga man na ikita manugot, sige, sis and sis order niya, sige na tag-PN, sige na tag-financial, sige na tag-donate, nao sa mga sis and sis order? O sa ilang buhaton sa ato? Ilang tadakpon? Kini kadaghan, asa ta nila ibutan? Asa sila bugas ipakaon, mga ayaw na po na sa atong stockler eh? Ay mo kahadlok, bisa kung saon, gawas na legal ta, dili ta na yan mahadlok, ngano, dili na sila magkapapriso sa ato. Kinilang daan, di na nila mapriso. Hamang ibutang ni. Ben, muatag dili sa pag-isa kabatalyon ng mga sundalo. Ang mga sundalo, otro pong membro. Nausaon mo na. Di ba, ano na tayo mga pulis ng mga membro? Nausaon mo na, ilahan ang buksol. O niya ilatang dadaon dito skuan, prisuan. Makapapriso sila na to. Asa mo sila ipakaon?
Bisan pag maghinawiray lang ta dinhi. Wa gyud di gyud na makapaundang nato sila. Bisan pa og naay cease and desist order, ngano mas daghan pa ta sundalo. Buot hunaon-naon. Pero wa man tay gihimo nga violation, wa man tay gihimo nga rebellion, diperte hayahaya nato. Wa gyud makapaundang nato. Muna kanang nangatalaw niha, nangahaglok niha, na magplano nga mukuha diri sa ilahang mga pondo, mga blessings sububan pa, paghuwat sa kanos at amaklos. Ayaw pag-una, o mag-una-una magka-close sa imong kaugalingon, na di lagi tamaklos. Tuohin na lang ko ninyo, nga no, ako nahibaluan ni gumikan kay mao gyud ang tawo na akong ginapanay ko amutan, sige lakaw-lakaw para lang sa inyo. Na ay nag-text na ako, Pastor, unsa man ka nga dili man minino nimo hatagan og among kaugalingon kagawasan, nganong dili man mininyo pamimrohon sa uban, nga ako na ako'y kagawasan, membro ko diha sa Kapa, gusto po ko mo pamimro dito sa uban, nganong di man ko nimo tagaag kagawasan, unsa man ka nga pagkapastor. Wa ako pa'y kikasabaan. Nganong dili ko gusto nga magpamimro mo sa uban, kay nahibalo ko. Oh, let me move.